Sa mga estudyante o mga astronomy enthusiast, abli na ang Planetarium sa Visayas PAGASA Regional Services Division. Dinhi mamahimo nimong masinati nga daw makita nimo sa duol ang nagkadaiyang planets o constellations. Siluan mayroon din sa report. Sukad kagahapon, Abril 24, hangtod sa Sabado, Abril 26, mamahimong mabisita ug makatour sulod sa Planetarium sa Visayas PAGASA Regional Services Division nga libre. Subay kini sa kasaulugan sa Regional Science and Technology Week nga gisaulog karong simanaha sa Department of Science and Technology, din usa sa mga branch sa DOST ang PAGASA. Sa Planetarium Dome, isimulate niini ang night sky gamit ang dome-shaped projector. Dinhi, daw dadun ka sa outer space, diin makita nimo ang nagkadaiyang mga planets o kung unsay hitsura sa mga stars o constellation. May mga meteorologist o weather specialist usab nga mohatag og lecture sa nagkadaiyang topic kabahin sa weather o astronomy. Ug may mga astronomy shows usab nga mamahimong matan-aw. Moabot sa 4 ka mga astronomy shows ang mamahimong matan-aw sa mga guest dinhi sa Planetarium. Usa na niini ang Unveiling Tonight Sky diin susama ka sa nag-stargazing. Apan nindot ang imuhang accommodation kay anaa ka sa sulod sa usa ka theater o usa ka sinihan. Matud sa PAGASA, moabot sa 100 ang seating capacity niining Planetarium Dome. 29 million pesos ang kantidad sa pagpabarog diining planetarium nga adunay 500 square meters nga floor area. 2019 pa nigawas ang notice to proceed aron mapabarog ang maong proyekto apan niadtong Enero 2025 lang kini nahuman tungod sa nagkadaiyang problema nga nasugatan sama sa isyu sa luna, pag-igo sa pandemya ug sa bagyong Odette. This is part of the modernization program of PAGASA that was approved in 2016. So finally, na-complete na ito itong January. Nag-start ta og operation noong March, soft opening. Matod ni Engineer Al Kiblat, pangu sa Visayas PAGASA Regional Services Division, nga human sa soft opening nila karong simanaha. Himuon na nila kining fully operational, din aduna nay 25 pesos nga entrance fee. Giklaro sa PAGASA nga dili mamahimo ang walk-in o gikinahanglan gayong magpa-register una sa link nga makita sa social media page sa PAGASA kay limited ang schedule sa lecture. Kinahanglan po na mong i-satisfy yung number of students or participants nga or visitors nga ma-accommodate na mo because less than 25 dili sa nato padayog lecture. Mahuwat ta o maabot og 25, that is the minimum requirements na mo kay sayang ang kuryente. Sa entrance sa Planetarium, may nakadisplay usab nga nagkadaiyang mga meteorological equipment sama sa weather balloon, automatic weather station, aerovane, barograph, thermometer, psychrometer, thermograph ug aneroid barometer. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.